Ayan. Yay! Sa letra ay 28. Ka-cute, oy. 28. Suda ning atong asawa magbinggo ra. Ya kita manglaba diri ah. Way mo tabyog sa bata ba? Joy! Oh ha? 36, 47, tama. 46, Hello. 41. Sumde, bingo Te, man. balato te, balato te, balato. Balato te, balato. Sabiyo ka na mata dito siya. Ikaw nagdalag, malas ako ba? Pildin ko diri ah. Labs. Punitis ang bata, Labs. Sa mukha ni mo, kabilang nga duwa kong binggo. Nagkabos og tubig, Labs. Kulang ang pangwaswas, Labs. Oy, pre! Buntag dia! Pre? Da ba ato, pre ba? Nakabalita bang ko nga nakakwarta daw ka. Basig, pwede ta makahiram dia, pre. Manghulam ka kwarta, pre. Wano man jud ko extra, pre, eh. Hoy, mana, naon sa day ka. Kadaog biya taglas tunong ay pag inulit. Kabalo na biya ka, pre. Basta ato kay masilingan kwartahan. Ato dyan ang utangan. Paribiya ni mo na, silingan pa jud nato na. Dili man sa pag-inulit, Labs. Pero maayo man ang napot ay ibilin sa tong kagalingon. Bala ka magkana. Bala ka magka. Eh, binggo kay ko diha ano, ug madaog ta. Dugdi-dugdi atong kwarta. Wa man ay kasiguraduhan ang dula, Labs. Sus, ano na huna-huna ah. Pahir man na ba? Aron di ko malas-malason diha ah. Pahir man na. Pahir man na ba? Pre, mo lang gyud yan ning kwarta na mo dire, pre. Bayre niya. Bayre niya, pre, ha? Ayaw na, pa, pre. Yan, pa, pre. Pagdalig ka buha kay magbinggo pa may diri ah. Isang klaseng asawa ni. Pautang pa man gyud si pare. Kanang binggo, wag yun ay kasiguraduhan madaog ba? Muna-muna lang itong kwartang tinago na ako. Ipahulam pa jud. Gaya ba nimo? Napili nung ko sa binggo. Nanguli na ako amiga ka nahurot na akong kwarta. Unsa? Nahurot na akong kwarta mo na nanguli na akong mga amiga. Nahurot ng kwarta? Oo, deserve po na ako maglipay-lipay kay kapoy ba may mong inahan. Okay, ragut unta na, pero ibutang lang ta sa lugar ba kay tagsa ra biya ta madaog sa last to labs ha? Sus, dagag istorya. Napamantay kwarta. Singla to imong pare dito ah. Saon man kung maningil to ron, Chow? Ug maningil siya. Maningil siya. Pre. La! Pwede maningil sa utang, pre. O sa'yo maningil? Kaganina pa kay ko ng utang. Maningil na din ka, wapa manggay sa kabulan. Ikaw ba? Magtarong kag paningil. Ibutang sa lugar ba? Ay, sig paningil ba? Kaya nagapi-hapi mamidri ah. Naningil ako dire, pre, kay kanang panggatas ug diaper sa kong anak, pre ba? Unsay gatas ug diaper? Problema na mo na. Kinsa man ng anak? Di maimuha na. Ngano ako may papalito nimo diaper ug gatas? Nga kulang pa kay itong hiram na mga kwarta. Bitaw, bitaw. Na, anak-anak pa. Gusto yung ka maningil sa imong kwarta? Dali, rago diri. Dali, dali, dali. Pagdali! Dol. Ra. Para mabayaran ti ka. Load sa, load. Load na kay kwarta diri, o. Daggan kay kwarta diri. Gusto ka mabayaran ka? Load na. Dali! Ay,
Ayaw nagdugaya, luhod na. Imong kwarta. Wala na. Di na may kabayad sa imo ah. Gipalit na namo shot ba? Oh. Imo oh. Mao na lang unta to'y nagpabiling kwarta nako. Panggatas o pandayaper na unta to. Wa mo'y mga ayo. Unsa? Unsa ingon nimo? Para sa'yo. Ikaw, di kang bayad. Ang laban na to. Naunsa ka? Nagpiyong-piyong man ka diha ah? Oh shit, not good. Oh no. Asa na ka to si Jungjung ba? Nabalaka ako sa iya ha. Freyo! Freyo! In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Duharay paingnan ani niya. Makasingil sa kwarta or makauli nga magkamang na. Kamu pa'y nangutang ha? Kamu pa'y isog ba? Sa mga lesson imong gusto i-emphasize sa pagbuhat ani nga video? Ang lesson na gusto na ko emphasize sa pagbuhat ani nga video nga ang kwarta lumalabay ra. Dali ra kay mawa ba? Maong ampingan jud nato na siya. Kay dili tanan makagunit anang kwartaha. Unya nasay mga mangutang karon isog na kung paninglon. Maong maayo jud nga naibilin sa kaugalingon. Timan-in ninyo na ha. Okay ra mo hatag kung sobra-sobra na. Kay lisod sad nang ilang batasan na nooy manobra. Unya at ninyo ang mga musunod na eksena sa episode 4 ha. Unya sa makausab, ubanin ninyo si Jongjong Lasto ha. Ang kinabuang na istorya nga namoy mapunit na pagtulunan ba. Now kaya mo kiyay jud pag-ayo ha. Aw, kung di ka mo kiyay, chiko na kwarta. Sumpak na Cookboss time. Bakmasta na perform. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.